Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Okay na gani. Ala lang prutas na itong kaon. Hindi ka ay, ikaw yun ang nakaingon ining tanan kung ganong ni atas kalibutan tanda-tanda, lampirang. Lula. Wala, nasa ganay mo pangigi ah. Nagtaong tas kalisod, uy. Sakay-sakay na lang. Kung saan naman na sila? Ito, ang mga duwindi, nagkagobot ng trompeta. Miguel, nagkuha silang mga armas. Mga panaog, bangkyaw. Bangkyaw, bangkyaw. Kinahanglan may buhaton kita. Unsa? Kauwi. Kaway, uy managutan ninyo! Dili, tabangan mo na mos papakig-away sa iyong mga kontra. Ako, Bitaw, tagay ko karmas. Naara ang among mga hinagiban! Oh, uy. Kagagmay na yung Kagmay kayong panawi! Di ko pwede mong dahanag, gamay kayo! Ay, sig, bugal-bugal, diha ko ta! Karelo na. Sana daw hindi na puka! Gamay lang pa na. Di mo ko kagunitan, uy. Saan pa gunit ako na, ha? mga bato na lang among gamiton ako. Ikaw bidong gunit. Sabi, Ulo, naudsya naman na sila! Dili, nagsiga ang mga panas kaaway. Dili, mga normal nga tao ang kaaway sa mga duwindi. Patras na sila! Panago ka mo sila ako sa bato! Ako! Nigay, kung ano? Toto, dili mga duwindi ang kaaway nila. Oh, unsa? Oy, tago mo! Tago mo! Pamati ako! Lupigon ka mo sa away karon! Daghan ninyo ang mga matay! Busa atras ka mo! Tago ka mo! Lula, uban nila! Tago ka mo sa kagabutan! Asa, asa! Kabatuan eh, kabatuan! Wala, toto! Naman ni atras ng mga duwende! Tago lagi Lula, uban nila pagdali! Eh, pagkaisi mo mo! Aron, di ka ma! Ano yung sa'yo? Ha? Inikalibutan na! Kinahuli na! Nahuli na, tago na! Pagdali ka mo! Atras na mo! Nikay, unsa nga itong bato nini, ha? Magpaluyutan ng dakong bato! Dali, Toto! Oops, unsa maginil ng mga kaaway, Nikay? Nakita ko sila sa kuna-una sa pagpunit ko sa bato. Unsa may mo nakita? Nakita ko, mga dagkong tao ang ilang mga kaaway. Og nakita na ako kung giunsa sila sa pagbalik sa maong mga tao. Unsa? Og nagsakay sila mga kabayo. Unsa? Oh, wala. Nakatagaan ka, Nikay. Mga tao nga, nagkabayo ka ng migawa sa kagawayan sa ubos. Sila ang giingon ni ako nga ilang kaaway. Nangunong sila sa ubos. Naibong na kana sila kung hain ng mga duwindi. Oh, Nikay, mas karama na sila. Og doon na sila yung mga taming, mga espada, Toto. Nikay, wa ka tadaman na ni atong nakita ron. Dili kini usa ka daman, Toto. Tinuod gid ni nga niya kita sa kalibutang lampirong. Oh, kadagko nila. Naog na sila. Oh, uy, Ayun na pagsapa. Ayun na pagsapa. Sorry. Mautingali ka ng ilang lider. Uy, na may balibo sa manok ang iyang maskara. Di maklaro yang naon. Mura sila mga sundalo sa panggubatan. Nikay, yak sa kabalaka sa akong nakita. Uy, yak sa akong kabalaka. Mau din na nga na problema ang mga diwindi. Shh! Ayaw nagsapa. May hulong ang lalaki. Murig na niid sa palibot. Tuoda, ako ang tao eh. Kataas anong maong tao. Kadakuan ang daan yung espada. Dili. Mitunga siya paingon din sa amo na imutangan ni Toto. Di agad siya paingon din sa amo na imutangan. Oo, niya. Ay, salamat. May hulong siya. Eh, niya siya sa atong doon. Shh! Ayaw na magsama. Doon ito may natlog. Ay, salamat. May atras na siya. May palayo na sila, Nikay. Ang dagal nilang kabayo. Luwas na mga duwit.
May atras ng mga tao nga nagkabayok. Saan ka sila matangas mga tao, no? Naon samang ko. Dili man ako makatog. Mingaw kayong kagabi os gawas. Uy, usa maron. Kakusog masa hangin nga bihapak sa bungbong. Ilmo. Ilmo. Nay, Andoy. Ay. Unsa man dito buha? Bikusog ang hangin. Ha? Ginasmag ka ng bungbong. Oh, wala. Todo. Kakuyogin ng payaga kung ipali ni sangin. Unsa ron? Uy, tiguang nga bako kang ay. Unsa man na siya, Noy? Murag nasa sa gawas. La. Oh, malili ra siya din sa bungbong nga kawayan, Noy. Dali, atong liliyon di. Napunsa man na siya. Nag-unsam to na siya diya. Atubangan sa daob. Oh, wala. Ala, nagtuwad-tuwad man na. Uy, murag nag-ritual na siya, Noy. May ritual siya nga gibuhat, Noy Andoy. Tara ka. Ha? Kusog sa akin! Nay! Uy, Ilmo, hala. Naunsam na sa Ilmo. Naligid para sa sahog. Uy, hala. Si Bakukang. Nagdupa siya nga naghangad sa langit. Ang buwan. Lingin kayo ang buwan. Uy. Ito mga langgam ka ng bibatog sa bagas tiguang. Tuwa na. Bilopad ng uwak. Milingi si Bakukang din sa payag. Magpatugtog kong balik. Mga dagong tao ang inyong mga kaaway. Ako. Kamaanan ang ilang hari. Mao nga dili kami makabatok kanila. Ay, gini, patulang yung mong nikay. May atras sigod mo. Sila ang gipakda nga makaluwas kanimo. Gikan kang haring burak. Mao nga sundon gid namo siya. Pero ako, wa ko'y laing mahimo gawas sa pagpalikay ra ninyo sa mga kaaway. Ido na kanang tabang kanamo. Aron makalikay kami sa pagkaurot sa among tribo. May bawa pa mo kung kung sa'y katarungan nila, anong dakpon mo nila? Naliman ka? Ginadaan mo baling? Wa pa'y nakabalik sa mga nadakpan. Pusa, wa gid ako'y idong kasayuran kung unsay mga naitabo sa among mga kaubanan nga nadakpan. Pero, nagtuo kami nga gihimo silang mga ulipon. Labi na ang among mga kababayan. Nga naman di ay, mas daghan bang mga babae ang nakuha nila kaysa sa lalaki? Mga babae ang kasagaran nga ilang isud sa baling o gadon. Unsa? Ngano ka? Mausab ka na ang gusto kong mahibawan. Kung nganong mga babae ang kasagaran na kuhaon ni Haring Burak. Nakita bagas naong anang Haring Burak? Wa pa'y nakakita sa naong ni anang Haring Burak. Maayo tingali nga mamahuay na kita. Aron ugma, planuhon na to kung unsaon na to sa pagsantang inyong mga kaaway. Katugnaw. Tugnawa, uy. Lula. Dari Lula. Kadi, imugon ko na. Oy, Toto. Unsa naman ni? Oy, gutom na taong kaayo. Yo, palitag mainom nito ka kape ka.
Unya ka ng pan nga slice bread niya. Apil na lang tadugan ng itlog kung palaman na mayonnaise ba ron. Bari ano lang, daggan mo na mo request. Oy, dagay ka order. Naglain na kayo nga kustihan sa pulos prutas kang ikaon na to gabi. Nawa na ba ko kailas ubang mga prutas nga ilang ipakaon na to santo. Lamiyon sa tong prutasa, Lola. Mangita na natag makaon to. Basin doon ay tindahan din sa dool. Maayang pantag. Alam dumuni kayo. Puntag ko no. Ay, puntag ko no, day. Uy, ako, mahimong mangutana. May tindahan ba din sa inyong lugar? Tindahan. Kuan ba? Kana bang lugar nga daghang mga tao nga magdasa ilang mga makaon o ibaligya sa uban? Aw, balikyaanan. Aduna. Pero, kayo, kikan din Unsa man kalayo? Nakakita ka anang adlaw. Oo, kana. Kung muabot ka na dihang dapita. Muabot ka na sa balikyaanan. Tungo sa adlaw nila ko, gikan din baligyanan ninyo, ha? Unya, unsa may atong kanon karon? Ayaw kabala ka. Miabot na ang mga nangingisda. Ay, salamat yung tama kakaon na tang isda to. Bulinaw sa ni isda nila kita. Duwin ka sa tinaw. Gagawin ka ni isda lagi kuha. Bulinaw sa ni. Uy, lo! Uy! Usa mo na! Ang itom nga! Uy! Itom mo nang nanggama! Unsa na? Ako! Uwak ka na! Uwak to! Itom na lang! Ninyo ang itom na langgan! Patya sila! Ano kang pusuin na tarantam na silang tanong uwak? Ano na sila? Lena, may iba. Pero yun nang numigas. Kautang tilimadun ang gadun nga ng itom na langgan sa anong tribo! Unsa? Ilhanan ang maong langgan sa dakong kadawat sa umaabot! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!